What's up mga mari mga pare? Good day sa mga Pilipino ug sa mga OFW mga gabi sa mga tanan mga followers na mga galantaw karon hinayay mi diri tingog kay dagagitaw kay pista man diri sa among yanian. Si mga bata nakatog ba? So mga mari mga pare, shoutout niyo tanan labi na sa mga OFW. Shoutout nato ang mga top fan nato mga mari mga pare. So shoutout ko kay G Dionis. Hello ni mo Mari, salamat kasi mong way pagpuas pagsuporta sa mga video di Big Sukatan. Shout out ko kay shout out ko kay Hana Badun. Shout out sa iyo. Mga top fan ato i-shout out. So sa mga bago nga nag-follow, welcome sa amo ang Facebook page Big Sukatan na Integer. Salamat kayo sa inyo ang pagsuporta. Okay, so sa mga top fans na ko sa Big Sukatan na salamat sa suporta labi na sa mga OFW nga lantaw sa mga bagong videos na mo ga-share sa mga videos na mo. So mao ni karon maghabab ni diri maghabab festival ni diri duha. Basi natingala mo nga hinay kay mo istorya ron ga-adjust mi kay basing kuyawan mga tao diri ba. Namin sa outsider na kuyog mo syagit pinagkalit murag ka nang itag-away. So shout out din ako si Priscilla Aying Disina. Shout out sa iyo Mare. Right, salamat so, sa imong pagsuporta. Ipalili ako sa mga shout out ako mga top fans. Sa asa man ni dapita sa imo sa kuha. Imuha sagol. Tanawa lang na makita top fan. Top fans ki. Sugod. So balikon ako ang top fan diri si Mila Flor Paulina Parco akong shout out eh. Si Arlinda is Abiliria. Yes. Isa pa nila diri be. Iyan na lang. Sige. Si FT Tab may paglantaw ni Gina Baay ni Sira Bismanos Roldan. Okay, ni Angie Nemenio. Shout out nako ang top fans ni siya sa akong Facebook page nako. Ni Juna Carla Conyedo Sarino. Yes. Okay, ni Chiri Pai. May paglantaw ikaw lab. Shout out nako ang among top fan po siya Nilo Caballero o Irene Saldua. Hello. Shout out ako si Ina La Reza. Okay. So katong wala na mo na shout out ta pasensya jud kayo. So mo ni food trip diri ron mo. Yes. Bali pamahaw na ni daan, ugma ang pamahaw pero karon advance na siya pamahaw. So lami kayo Mario. Sinapa kay shout out. So mga sa mga mare-pare ha. So shout out sa mga taga Davao, taga Cebu, sa mga Bisaya sa tibok kalibutan. Oh. May paglantaw sa mga video so mo ni seryoso ra mi kalit ha basig matinga mo nga hab-hab ra mi di managad yan. Salamat kaninyo mga mare-pare. Sa mga OFW dyan, hello mga mga pare. Sige, habab na day. Ano miya, mag-aon kami. Sige, chicken ako kasi gula ni Mike. So, mga may mga pare. Mo ni siya, kita ba kanila? Are ko dayari club. So, lechon kawali, mare. Masa kita kan ya? Kan, sisi. Sa mga mahilig og sipos dyan. May kayo. Sa tanang mga sipos ang paborito kini yung baboy sipos, grang ko ng sipos. Sipos dyan na. Ano yung sipos dyan? Dili na sipos. Saan tawagan ni? Ito guys, dapat dagas, sipos na. Saan tawagan ni? Sisi. So, maano siya ang sisi? Kasayan, pare. Ano paborito ni mahilig. Ano ni ako paborito sa mga mahilig og sipos dyan. Yan, kaway-kaway. Mga ontarin nyo ha, mga ontarin nyo. Ay, Perrier Shell. Perrier Shell. Nantora mo dira ha, Maria. Padawag mo na yung music ha, masabot ang pista na siya dali. Oh, pista mo ko diri sa Juan. Sa Bulwangan. Salamat dahil Janice day kay giluto din ni dani ihang Bodol Fights nga package. Natin mo sa seaside view Bulwangan day. Ninot kay diri kay ang ilang kuanas dagat. So, ali mo itubig nga mo ihinaw man kagkaon kay mineral. Ngam kami na. Daw nga iyak ngam. Usa tanilap. Kinilaw. Na yubab. Ako na kanin sa baw man sa tinula mare atong higupon kay murag kuan mura ra tag nahubsan ani kay nahubsan na tarik sa baw.
Matukan ay. Ato ni higo po ng sabaw nga natinula kay para ma-refresh ni ato ang kusog. Lisod kayo mahutdan ta kusog. Sugod sa kaon kay padong na ni February 14 niya, ano? Kaon tadaan mga mari mga pari, higop tag sabaw, inom mo og buko. Kaya ang buko sana siya makapachins oil. Kaon ng mga sabaw-sabaw ay mong sige pamala. Kaya hapit ng February 14. Wala ko suka biya. Tayo ko daw. Duhara mini-bake diri. Duhara binangaon ba? Ani amo ang nastubangan. So, mao na di akong masultin yung mga mari mga pare bisan unsa mo ka busy. Tagaig higayon na inyo ang partner. Pag date mo, bahalag usara ka order, unsa ba diha? Basta kay tagaig yung higayon. Kay salain niya ng mangitag higayon. Ang tuwanan niya. Kaya mga naong nga rabak, usur ba kayo mangitag paagi higayon. Sabo, ikaw na taron ra. Adyo kroy. Kadok nga bulabog. Hinahinera mo tingog mga mari mga pare Wala kay. wala man lagat. Namang gawin taos palibot mga teacher. Distra na po sa school na at likod. So mao ni mga pare ha. Dili na mo tapuso ni video na mo. Daghang salamat sa iyong paglantaw sa mga videos na mo ha. Salamat kayo. Sa mga taga Bohol, Davao, Mindanao, Leyte, Tacloban, Bohol. Sa tanang mga Lapu-Lapu. Bisaya ug Nao sa kalibutan. Daghang salamat sa suporta sa mga followers na mo. Ganun na nag-share, nag-follow, So update namin sa mo ang new videos, mga challenge na mo. So daghang salamat sa iyong suporta. Salamat, So Mare. happy na ta mag 4 million followers di ay magpalitso na may miguan. Dinosaur. So daghang salamat yung tanan og babay ganiyo. Dili na mo tapuso na. Sige, Love bye. you all. Bye-bye.